Gibutiag sa Ministry of Social Services and Development nga ilang mga mas pakusgan nga malikayan ang palakasan system o backer system nakipagbatok sa korupsyon sa BARM. Corruption and irregularities, palakasan system, lakip backer system, mao kini ang batukan sa Ministry of Social Services and Development BARM atol sa gipahigayong media forum sa General Santos City ni atong November 6. Kini aron magpabilin ang pagsalig sa katawhan ug ang integridad sa ilang buhatan, labi na sa paghatod og social services sa BARM. Usa na niini ang saktong validation sa mga ginapang-apod-apod nga ayuda sa katawhan aron malikayan ang ghost beneficiaries. Huwag tangon sab ang palakasan system kung asa gidid-an ang mga barangay official sa pagsumite og benepisyaryo. Ilasab gisiguro nga walay nahitabong backer o fixer system sa pag-hire og personahe ug sa pagproseso og mga dokumento. Gusto po ng MSSD na maging model agency dun sa pagbibigay ng mga suporta. Sa mga programa po ng ministry na dapat ay inclusive.